Nangis akong tulog eh. Oo naman tayong baba. Lah! Sabi ng layaw ni Sultan. Barog na liyaya. Buntag na kayo. Apay nilungag din sa balay. Matupog sa pa, ano masol? Sabi yung bata ay, sa'yo pa kayo buntag, saba kayo. Kalami sa kuming buntagon. Palis naman ni kayo. Ito, eto na ako na nato eh. Lumako man tayo kung baba. Iha. Kalami sa paminaw. Nagundang lagi ron no? Tay mula nang kumaha ba? Gusto mula sa pag-imbilbi. 1 hour later. Kagbugok ining badang oy. Susulon man kanako da cellphone ako kang ulatahong badanga ko sumbag nimo ron. Nakap. Ikap. Pit na hinuon. Mal. Ipay mga pe. Kita kita kayak nih. Ganti. Last cheese na. Murah, way kanon, way sudan. Paita ni pobre. Asa man taan ni oy? Ay gusto. Naa mo di tanong silang tiban raw, mangayo de ko ilang tiban be. Sus. Usa man kada dong? Masol ko diri, eksaba diya. Nabuang na ba siguro ka na isda ng kanal? Wala na. Nauga na imong utok ba? Pag-rugby pa. Bagyo ron, suwid pupit ron. Nga ko sa may mga makuha dra. Jesus. Kuya wa. Bulinaw? Bulinaw imong ipanghambong? Augusto naanod na dong. Naanod na sa bagyong Ulysses ani. O na naabot ng bulinaw ning kanal. Supsupa na. Ibuan na. Nay mo kuya tiban ra dong. Kay mangayo ko gutan dong. Gutom kay ko? Matudira. Nagunsa man siya dra? Nato. Uto natutok natulog yapon kabuang. Natay na imong kuya. Atik kayo ning pobre tang anak tag pobre oy nga. Hinahanglan pa man ta maning kamot ani. Sige lang tag kaon ani gutan. Tadugayan ani. Yate. Sana man ni oy. Sumo na kayo sige kaugutan. Tangkong. Wa na matubuan ang tangkong ani akong tiyan. Tapos ahak yun oy. Nag-eskwela pa lang kong tarong sa una. Wa na nahuman na unta ko ani eskwela ron. Katrabaho na unta kong sakto. Saon man ni ron? Mal. Tiban! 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 Mangayo ko ani ko tanon. Di
ka mo tubag mangawat ng kuwari. Ga, langay-langay lang kagigutom na ko gayo. Ay! Baka ni bata ay madto na lang kung tanon bi nang unsa ro dito. Uga sa sundang bi. Kaita gira ning kinabuhi sige tanggautan ani. Mga dakto ani sige kao karne. Ayo ni style lapok ni. Lapok ni ayo lapok. Kani mga utan ani ako kuridas lang na ako ning kwaong kay wa may mo tubag tagbalay ana kay natulog pa. Mal sa pay utan diri eh? Ani ba? Kurot-hot doon ako ni utan kaning gabi ako ning kalami anang gabi. Ate, kuridas gining utanon re kaning kapayas, pwede man ni masagol, tunuan man ning kapayas. Iban, mananghid gwa, kwaon ako imuang kapayas, kini ka mutubag. Buang ka. Utto na ko ni. Urot gining utana di ron, walay manubag ani, perti pang basaa kay ani. Ang balintiyong, sa man eh. Tuwad. Partay pong dalua kay nimo no, napon bitog manghula mong bugas to sa muha dili kay ko reklamo. Na. Mura man ka nakatuwad ya. Basa pa kayo yung tanan mo reo, napitla na ko kalimatok, bagulbol pa kadra. Ito ka pato. Oh, dili ko magpato. Unsa man, unsa na kay mahimo? Ako ani ko. Dati. Buang gini batangon banasa mo ko nimo. Baka patuwi. Sumpong babuya mo. Ya, basta burunok na to. Di magpatuo. Nangawa tugutan. Asa man siya? Pura to. Ako agad itong gibasa gali. Kaya di ba magpatuo? Ta, ato na to ta. Ingon magito siya yung luwa-luwaon no taniyan duwa. Aray, ato ara. Ato ara, basta burunok ko. Kaniya pa lang ko nagibadlong, di yun patuo. Uy, taburnok. Ano nang huwa mo ko'y pananghid? Kay ngano? Naabdi kawatan nga mananghid. Kano sa amang kakita nga kawatan mananghid ha? Kita ka nga. Labon bitaw kamo may manghulam dito og bugas mo bisag pila pa ka kilo. Dili ko mo reklamo karon. Ginina ra ko ginayo dito, dili ka mo tubag. Nya, unsa may mong gusto mahitabo karon? Dalo kay ka sa nga tanan ha? Dalo kay ka sa nga tanan? Ko ginana ha? Kamo gaabot ra gid mo sa imong igsoon preting dalua. Dalo kay sa nga tanan utan ra mo unta tangkong. Tubuan na gali ni kong tiyan og tangkong ho. Pintahon pa na nimong bugas nga ginulman na mo sa inyo ha? Nga gibayran man na nako. Wala man ko nang winta ana. Ang akuha lang ganina ra ko ginayo dito. Ngano dili man po kamo tubag? Ganina ra man ko ginayo. Muna nanguha na lang ko ane ho. Lami kay ning utan ho. May nalang makakaon ko ane. Then suko pa ka ana. Ikaw ba'y mangawat? Ikaw ba'y mangisog? Buang man kang bataa. Siya, kanaya kana. Bukbuka ya, bukbuka. Patya ya, patya. Tagam, gubahan ang kawatan. Drama ba na? Agad hawa. Puro nagwala ba? Gi, naka-start na ba? Gi. Gi. Tulog. Ginigaw sa adiwan no? Hindi ka na magkatulog ginoon. Gago kay ka kay bro dako ang kantingog eh. Sakto na to nga ako. Oh, nato katulog eh. Sakto na to ba? Kaka lang to. Ayaw. Balik tikto lang. So sa baba, yung nag-video. Ayaw ako ba? Yep. Ayaw katawa ha, ay katawa kay. Action. Gi. Balik sa. Balik sa. Nigtingog na ko abri diretso glakaw kay ni kuan. Halata po kayo ana sa kamay ba ana sa. 1 2 3 sa 1 2 3 lagi. Ihap 1 2 3 ihap kalihok 1 2 3 lihok kana.
Reaction. Wala pa lagi. Paspasa kay ako sa tanan oy. Nag-post ka, nag-post naman. Like, Okay. Sa. Paspas kay sa tanan. naghanag bloopers na ay. 1 2 3 go. Anong tulog eh. Ay, Stop man ni bata. yung tulog. Saba ay Oh, kana gigi. Ano mga to? Sak, Sumo na. nangisog pa man kato. Sa man bata kasaba man kain. Ibuntak mo tayo ga, ibuntak mo tayo ga. Okay. Action. So, ning bata saba kayo, buntag pa kay. Ati. Latag sayo pa, sayo. Sa'yo po. Kaya kay adlaw na kayo, mamasol ko dito sa sapa kay watay sudan. Okay, mamasol ko sa sapa kay watay sudan. 1 Reaction. Bro, mo tayo. Saba. Ay. Sabo kayo. Boy, sabo. Ay, saba. Reaction. Sugeng radyo man. Radyo. Inyo ana. Action. Balik. Ay, sa dire ulo. Reaction. Ikaw pa nangawat, ikaw pa mangisog ang mandik ka. Action. Kung buang ka. Alo.